Run. Hoy! Nga naman ang iyong dala! Akong wakwak, ibalik na! Ako na dalo ko na ibalay. Di tatlong bibi akong nakita. Galing baktas na idol, gaya po niyong baktas, oy! Balo, bitaw ka nga bugat ni nga akong gidala. Ay mo si Klalay Subduha ba? Pag nagpaaw ta mong sulanan sa butin rod. Ayaw, boss. High blood na kayo ka. Ra. Atong tawag to, boss, chika ba kayo to? Puti kayo itong kuhan ba paa? Let's go! Ba, mapayat mga bibe. Hala, mo na ingon mo bray. Pirti kawalop. Oh, mo lang kaigan ako sa inyo, ha? Hawda ni mo customer bray ay. Mga walop jud ay kag customer bray ba? Ay, ako pa. Mamili ba dito pangit? Da, turo to, tapitin ng init. Da. Ganga, uy! Asa nang tumuayon sa kong tubo? Kanina ako nagpaabot ba? Oh shit! Saan naman sila? Uy, may klaro! Ayo. Ay! La, ninangayo! Masig mauna ni sila! Ayo. Ay tao diri. Nalami. Ako ay isang model. Naunsan man na naong ana. Murag wa na man na mao. Napay kilay oh, baga kayo. Napay wait, pirting pulaha. Naana po nung dua ba? Alagi mo si Kuya Mantay ba? Kay kwalta atong tuyo dali. Hay mga kuya! Kamu na tumuayog tubo? Ang ilok, pirting ito ma. Ngekit para sa dagom. Ay na musik panaway da ba? Customer na, kwalta-kwalta na nga to aron. Dayon mo mga kuya! Ayuhan na ninyo akong tubo! Tupo pa ng kigripo, mayo ko. Kung sa imo ha, dili ko oy. Pagpuyo ako nung duha be. Usaon to pagkakwaltaan ni yun? Kwalta tong ganit dire. Kwarta na lagi, alanganin man. Mali man siguro ni atong gisudlan, bray. Unsay mali. Tama man eh. Tara na. Ay siya dong, dua na lang kita. Ay sana eh. Wala galit-galit no. Wow! Lamian mo, oy! Diri lakas kuha ha! I love you, baby! Mua! Na, tuara o. Gistoryahan ang manananggal. Kasi manananggal, kagwapa ana oh. Kadako na kagmaon. Na, samukan yung duha oy. Di jud takakwaltaan ni ba? Kuya! Ay naghilabti ha! Managpa baya na! Managpa magyapon, wala magaling kamot. Bugal-bugalan yun yung tawhana o. Huy mga kuya! Ay naman sige glalis dari abi! Kaligo na kay kuba! Ayuhan na akong tubo, bi! Awa, reklamo ng gusto mo. Dola din sana eh. Dam, asa man ang tubo ayoko na Dam. Kani kuya oh! Kaya naman good! Ay, kana naman dahil Dam. Dali na kayo na, kami na'y bahala na. Boys, let's go! Sure mo mga kuya? Kaya kayo na ninyo? Sure na madam, anay plane. Okay boys! Magpalit sa kong snack ninyo ha! Gusto kayo ni Dre, kaya kamay rin ayaw no, ato tunok manananggal. Tapulana yun yung tawhana oy. Masagiri na siya. Kita na'y bahala na eh. Doon, ibutan na mo sila na butin. Anya, abuli na. Okay, boss. Pero skull tip man ang sulod ani. Ano ang diskarte? Ano yung lakuanan sila ng butin? Pakit-on ka sa tiktik ng mga chuy ha. Sige daw, boss. Pakita daw ko si imong teknik. Hindi all in siya oh. Gago! Hindi, simple na kayo. Kwalta na yun ta. Yawa, yun mo, boss oy. Alangan, ako pa. Dam, okay na mo to, Dam. Muna kayo, tanawan ko dito. Wow! Dali ara oy! Alangan, sanay nami anak dam. Okay! Narakong bayad oh! Awa doon, kwalta na tayo na. Yung giyo na to, na ako. Tara. Bahala na to si Sunny oy. Run. Yan ang manang iyong dala. Akong wakwak, ibalik na! Ako na dalo ko na ibalay.